Oh, strawberry. Strawberry. Ma'am, gamay na lang ba ma'am? Palit ka Sam? Tapi sana. 50. Palit usa mami. Muna gitawag og local strawberry diri sa Cebu City. Cebu City, Cebu. Minya pik. Ano na, dire? Baknit. Baknit na siya, wild na siya, nara na skilled. Baknit man eh. Mao ni among gikaon ganina. Kinuha mo to nato skilled. Ikaw te, ikaw ang gate? Ah, bawo na. Bawo, tagbaw na ni. Kaulan man na nimo. Walay asinta o ganahan kata. Wa may kinahanglan asin ni kay Oh. asa man ni kay nawa naman ni sa mo ang kuan gud kay sigig bumba og Pasaray nyo Davita sir. dugyon. Kalugyan. O nakagit tani dito no. Na, nasa among Wow, madugay lagi si mabumba, mamatay man din ni. man din eh. Lasang-lasang pag ini siya. Ah. Labay da hagbong. Labay ng dahon no. Mo strawberry, ganahan ka papalit strawberry nya. Ano di man ka? Na may tamis ani. O di magparehan ni siya ma'am. Na natoy kausa nga tamis gyud kay ako. Dito sa Mo ni baknit. baknit yun ay. Thanks. Moro mo. Sige ra mo ka pangita. Mao gyud. Kao na siya. Makaw nim dahon. Ayaw ilabay na dahon. Salamat sir. Sige, lamat mo kay Si pangalan mo boss? Atoy vlog. Oh, Jimmy. Jimmy. Oh, Jimmy's Jimmy. Baknit. Na-address Usmin niya pik guys. Dagan kayo. Nya, kumusta man ninyong Osmeña Peak experience? Walk in the park ano? Oh. Go. Bisul may siguro yan tanong mo. Bisul. Sakto gina itong pagsaka nga alas 4. Hayag pa ba? Oh, 1 hour man jud. Napoy udtong tutok di mo saka gid eh. Asay sa gabi eh? Ah, hayag pa man. Pero hantod mo unda oras undang dire. Ngit-ngit kayo agianan niya. Kat-kat. Oh, na mami mga kaslay. Sibligyan mo dadong. Ah, amote. Ah, nang hipos na pud mo. Unsa pinirito? Ah, amote gyud. Ano magtuyo man siya ko? Anak, lisod man na diya nga ibabaw. Anak, dito siya sa lisod. Oy. Kanawa. Ingon dito ko dito. Anak, ari lagi sa ubos. Indot kay view kay pa man ka sunset. Golden hour na ni. Oh. Oh, di. Okay, look. Big, ali ka na. Ay, di. Di man ikuan. Trabaho ko sa siyudad. Ah, nya karon ra gyud ka nakagay dire. O pag open pag yun anong kuan, Lunatic 2016. Ah, so to ako nagpuyo sa kuan, syudad. Dili, dana ko dito. First time ka nimo guide ron. Dili karong adlaw ra sir. Dili. Aw karong adlaw da eh. Okay. Napagilakaw. Ah, abi na kog karon pa ka nasugod. Dili. Kasi mina may 1 week.
Oh, seminar first aid og kuan. Rescue. Yan sa man yung communication diri sa mga guide. Sinyas-sinyas. Ha? Alphabetical mo dire. Ah, alphabetical. Ah, Dili alphabetical. Nang why contact? Alphabetical. aw kansi. Oh, wa pa ilis mo dire. Saan mo nangayo ka? Oh, nangayo di siya ito ko. Oh, Magpagod. kaon ga. Mangayo. Ano yung power? Gakaon day. Energy. Energy food. While ginawa na kontra ni Gakaon di ay. spray, wala fertilizer ni. Kalibunan gana. Limpyuhan ay. Asa makang nag-overnight mo diri sir no? Mereka. Ah, wala. Uli ra may dress lungsod. Tada overnight diri te. Ito rin ang kuan din. Nag-tent. Aw naka-overnight nako dugay na ako naka-overnight. Oh, lagi. Pero katong kuan, Open na dire. ha? Open na. Aw dugay na kayo. 2014 siguro, 20. Basta dugay na. 2016 man ni nag-open din. Ah 2014 di kuan pa to katong wa pay klaro ba? Building. Oh, wa pa. Pa ni malo. Wa pay building, wa pa may building. Igabot pa ato kato pampayag na musugat nimo. Nya kanindot na ron diri oh, pirting pataga na. Hindi pa daka nang ganito. Ha. Dipolyo. Dipolyo na ito. Okay na kati. Ha? Ano tapos? Ha? Okay tapos? Wa na. May tapos din? Tug ni ron.